Nagsunod ka sa Ginoo, naghigugma ka ni Jesus, maong nagtuman ka siyang kabubuton. Ug karon nakasinati ka igsoon og mga dili maayong kasinatian sa imuhang kinabuhi. Nakasinati kag problema, pagsulay, mga paglutos, nasakitan ka tungod kay gibuhat nimo ang kabubuton sa Ginoo. Ayaw ka problema ni ana, ayaw ka balaka, ayaw ka hadlok, padayon sa imong gibuhat para sa Ginoo. Kay ingon ang iyang pulong diha sa Roma 8 versikulo 28 nga nasayod kita nga sa tanang butang ang Dios nagbuhat og kaayuhan alang ni adto mga nahigugma kanila nga iyahang gitawag sumala sa iyang katuyuan. So kung ikaw karon nagantos ka o naakay problema nga gidala tungod sa imuhang pagsunod o pagtuman sa kabubuton diha ni Jesus, pasalamati ang Dios ni ana tungod kay nakaambit ka sa mao nga mga pagsulay tungod sa imuhang pagsunod o paghigugma ni Ginoong Jesus. Pasalamati gayud ang Dios ni ana igsoon kay bulahan ka kung nagantos man ka tungod sa imuhang pagtuman o paghigugma sa Ginoo. Ayo ka balaka, hinuon paglipay. Paglipay kay imo nang gibuhat para sa Ginoo. Ug labaw sa tanan ang nagmalipayon niining tanan nga atong nasinati nga kalisdanan ang Dios nga nagakalipay nga gibuhat nato ang pagsunod sa iyang kabubuton. So hinumdumin nga ang Dios nagabuhat og kaayuhan sa tanan nga nahitabo sa ato ang mga kinabuhi. So pasalamati gayud ang Dios sa tanang panahon. So padayon pagsunod niya, padayon nga buhatay ang kabubuton o padayon nga higugmaa ang Ginoo bisan hangtod sa katapusang pitik sa atong kasing-kasing. Siya matuboy og mahimaya sa atong mga kinabuhi.